Nakurintihan sa live wire kining usa ka lalaki sa Lower Pulacan sa Labangan, Zamboanga del Sur pasado alas 8 Huwebes sa buntag. Madungog ug makita sa video nga nagpiti-piti ug nagsiga-siga ang kable sa kuryente nga anaa sa liog sa lalaking biktima human niya kining aksidenteng masaghiran. Madungog sab ang singgit sa mga nakakita sa insidente nga ipapalong ang plangka sa kuryente. Nakapanawag dayon og tabang ang mga residente sa lugar. Ug narespondihan dayon ang biktima. Nadala pa sa Zamboanga del Sur Medical Center sa Pagadian City ang biktima apan gideklarang dead on arrival. Giam-aman pa kining usa ka babae nga nagbako og hilak human masayran ang gidangatan sa lalaking biktima nga miyembro sa ilang pamilya. Gila sa Labangan Municipal Police Station ang biktima nga si Kenneth Zulueta, 35 anyos, usa ka pintor ug residente sa Purok Manga 2, Lantian sa Labangan, Zamboanga del Sur. Base sa investigasyon, nadakinas ang biktima sa iyang gitungtungan samtang namintura siya sa bungbong sa gitrabahoan nga building. Hinungdan nga iyang nasaghiran ang kable sa kuryente ug nakuryentehan siya. Gimbestigahan sa Labangan Municipal Police Station ang panghitabo nganong walay safety gear ang pintor. Apil sa ginasubay kung kinsa ang manubag sa insidente. Ingon man ang tagiya sa gitrabahoan sa biktima. Nailo sa biktima ang iyang asawa ug duha ka mga anak. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.